Hello guys, mga unta na guys, ay sudan ta guys bunga sa talisay o bunga sa libas. Nag shout out ta guys. Shout out ko dia kang Marji Idradan Novaris from Coron Palawan. Idol dia. Og shout out ko dia kang Jobert Buski. Idol. Og shout out ko dia kang Jbert Lambunaw from Manila. Idol dia. Og shout out ko dia kan Rian Ponil from Cebu, Inuburan. Idol dia. Og shout out ko dia sa Cubao, Pasay. Ang engineer Norbin Mantilla. Idol dia. Ampo sa tagay sa tamkaon. Guys, mga ta. Guys, bunga sa libas, guys. Slum.